Tungod sa nagpadayong hulga sa COVID-19, labing naapektuhan ang turismo karon sa Upol, Misamis Oriental. Bisan pa man nga gitugutan na silang mag-operate. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, real sagad sa mga labing naapektuhan kining mga nanag-iya og beach resorts. Gani kung kaniadto fully book na sila karong panahon na, apan karon bisan usa ka customer maglisod pa sila. Bisan pa man nga gitugutan ng mag-operate ang mga tourist destination sa mga modified GCQ areas, apektado gihapon ang ilang operasyon tungod minus pa ang mga bisita. Usa kining resort sa Upol, Misamis Oriental nga kung kaniadto mukabat ngadto sa 80,000 pesos ang ilahang kita matag bulan. Apan karon, halos dili pa makabawi sanglit wala pa kaayoy customer. Dungagan pa nga 50% na lang ilang capacity nga pwedeng mosulod sa resort. Busa na pugos gayod ang management nga magpataas sa ilahang rates. Kung kaniadto, makasulod ka na sa resort sa 35 pesos per head. Karon, anaa na sa 70 pesos ang entrance fee. Grabe gid kami nga, sir. Halos maabot sa point nga wala nagay customer mo sulod. Dati weekdays, napay tao diri? Weekday, sir, sayo pa sa buntag daghan na gid may customer karon halos wala na gid. Sumala sa Municipal Tourism Office sa Upol, nga base sa ilang monitoring dako pa kayog lugi ang mga tourist attraction sa Upol. Sagad niini ang mga beach resort, tungod minus pa ang nagaligo sanglit aduna pay restrictions subay sa MGCQ guidelines. Gawas niini bawal sa manggawas ang mga below 21 years old ug above 60 years old. Hinuon padayon ang pagpaningkabot sa LGU uban ang mga nanag-iya og resorts aron mabuhi na sab ang turismo sa munisipalidad. So far karon murag buhi siguro sila. Pero kanang mo lagi na ang ilang kaon Japan na protocol Japan sa health, protocol Japan sa mga tao nga mo bisita sa ilang kuan. Real hinaot karon sa mga beach resort owners sa Upol nga karong giwagtang na ang pagpangayo og travel authority alang sa pagbiyahe sa kinatibuk-ang Region 10. Mamahimo kining rason aron makabalik na mga local tourists sa ilahang mga resort aron mahinay-hinay na silang makabangon sa ilahang nalugi tungod sa community quarantine. Real. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.